Ang ilang pagpakita sa suporta nakapagaan ba nimo isip pasyente? Mao yun ay usang makatabang nimo kung naa ka aning sakita. Ang imong kapamilya, imong mga mahal sa kinabuhi nga mo support nimo. Mao yun ay usang pabuhi Makapagaan, makapabuhi, no? sa imong dugo. Ang imong kapamilya ug imong amiga nga motabang nimo. Yes, Ma'am Ilma, no? Kuyog na turon si Ma'am Bernadette Genevi, ni. Sama sa dimo usa sa ni siya ka cancer patient ato sa siyang paminaon, ma'am, ha? Hello, mayong buntag, Ma'am Bernadette. Mayong buntag po, sir. Yes, ma'am, si Tats de ay ni ma'am, no? Nata ron live karon sa programa nato sa pagtuki. Unya, ma'am, kanang unsay nga ana. Una sa tanan siguro, ma'am, tugutan tika sa pagpangayo o katahuran sa atong mga suking tigpaminaw o baka asad sa imuhang mga suod nga pamilya o higala. Yes, ma'am, go ahead. Mayong ugto. May ugto sa aming buntag sa tanan. Okay. Unya, ma'am, kanang kumusta? Ma'am, kining imuhang gibati karon, ma'am, kanus anin nimo na matikdi? Ano, sir? Hello, ma'am, kining imuhang gidala-dala karon nga balatian, kanus anin nimo siya na matikdi, ma'am? Pag kuwan na, sir, inira nga tuig. Pag buwan sa April, sir. Karon lang yung tuiga di ay, ha? Abril. So unsa man day imuhang unang namatikdan, ma'am? Kuwan ka tang nakoy na kuwan nga nahikapan nga kuwan, sir, ba bukol sa akong tutoy, sir. So sa imuhang bahin, ma'am, diin man po na nga parte sa imuhang kanang nahikapan nimo sa baba sa ubos nga bahin. Left side, sir. Left side. Mga breast. Sa left side nga breast nimo. Okay. Unya, ako sa nahikapan niya. Permero kay di pa ko katuon, sir, ba? Permero kay kanto mo pagbata na ko niya. Nakahikap na ko niya. Do nagtuo ko nagdamgur gani ko kay nga nakoy bukol ato ba niya. Paghuman ako gi natuog kog balik, sir, kay basin ba damgura, sir, ba nga paghikap na ako sa kung bukol niya. Pag mata na ako balik na mao gid gapon, sir, wa gid na usab na aski hapon niya mo to kuyawan na jud ko. So, yes, ma'am. Nakahikap kog bukol sa akong pikas nga breast ba sa left side. So bag-uhay lang gyud kaayo unya nga namatikdan nimo unya una dayon nimong reaction murag nakuyawan ka. Ma'am, sa imuha pong pamilya, unsa man sa dayoy reaction nila nga imo dayon silang gisultihan nga mao sa na imuhang na kuyawan sig sila niya. Pero ti kung ihilak ko sa akong pamilya, sir, niya. Pati pud ako, kuyawan pud ko. Kay mura ko nakuan, sir, ba nga murag lain mo gid ako ang paminaw sa akong gibati og akong nakuan ba na discover ba nga mao day na niya. Kanang murag nagkuan jud ko nga cancer gid siguro ni nga kuan nga bukol kay pagkahikap karong kadlaw nakahikap ko pag mahapit ako makamata niya. Kanang pagbuntag na nakatanaw kong TV parte gyapon cancer akong natanawan niya. Murag nakuan jud ko kuan saan akong sakit nun, ngayon na ako'y duda ba si cancer, kaya ba usuron karon nga kuan sa panahon, nga mo na nga sakit pa sa bababae. Ma'am, sa inyong membro sa inyong pamilya, wala kay mga nahibaw-an nga kanang naapoy sama sa imuhang balatian karon? Wala man, sir. Wala man sa akong pamilya. So, sa imuha? Sa akong nanay, sa side akong nanay, sa akong tatay, wala man may kadungog nga. May nakaagi nga na breast cancer, or na diagnose, or na, wala man. So, karon, ma'am, unsa na may mga naagian nimo nga mga kanang treatment o baka mga exams nga imuhang na sinati na? Wala, sir, kanang nahuman akong opera sa
kuan sa akong tutoy sa BMGMRI. Unya paghuman mo to di laboratory. Paghuman laboratory, nakita to nga kuan gid siya. Positibo. Kuan sa positive sa cancer sir ba niya. Ikuan ko kuan kanang treatment nga chemotherapy. Okay. Oo niya karon kuan nga chemo sir, yung ika-6 na rin ako ka chemo ini ka-10. Ika-unom. Oo. Okay. So pila tanan ma'am ang imong schedule nga chemo? Kuan 6 ka chemo. 6 ka chemo. So mayong Ano? unom ka session. So meaning to say nahuman na ka o pila na lay nabilin? Kuan sir, last na rin ako sir, Last. karong October 10. October 10 mo na imong last. Okay. So ma'am, so far unsa may sa mga naagian nimo karon unsa na may makaingon ta nga kanang aduna na bay alibyo sa imong pamati nga medyo nagaan-gaan na ang imong gibati karon ikumpara sa una? Kuan sir, inang pag-opera sa kuha sir, murag normal naman sir akong lawas sir nga ingon nga murag normal na ba pag kuha sa akong pag-upan sa operasyon, normal naman wa mo ko gibati nga unsa. Wala naman kuha lang ko nga murag kuha na ba kanang mangusog ka, magngulngol siya sa imuhang tutoy niya. Okay. Paghuman sa pagkakaron pero tagsara to kanang mangusog lang ka. Ya karon nga naingani kuman padung nagkimo na ko undergo chemo kanang kuan naman sir normal naman gyapon akong paminaw. Normal ra gihapon. Oo. Okay. Bro, yun ko ba ko paghuman sa kanang side effect siguro sa kanang sa chemo kanang mga after 5 mga 5 days siguro with kuan after chemo 5 days. Murag ka na kuan jud ko sir luya kayo basta ini kuan human chemo pero after ana Balik na. dili naman balik na maglagsik akong lawas. Wala ko yung debate naman wala ra. Ma'am, kumusta ang membro sa pamilya? Unsa may ilahang Well, sir, mga reaksyon, ilahang gibati? Yes, ma'am. This one sir nang ila gibate kay mo sir mag-uul sa usahay. Ya karon ga usahay kanang ila sa ko kanang kuan sir ba? advice Dasigon. nga ayaw lang kadlok. Dasigon sad kanila. Ha? Dasigon sad kanila. Oh, ingnon ka ba nga, ay lang kadlok good. Mas mayon na nga sa'yo na ibawaan. Na, kuha naman ka, gitambalan naman ka, di naman ingon nga, magrabi pa ka. Kay, gitambalan naman imo ang sakit. Yeah. Ay lang kung kadlok, kay, ang uban ana, ilan ako ginapaisog ba akong buot. Yeah. Ay lang kadlok eh, kanang gitambalan na kanya, di naman ingon nga, magrabi pa ka, may nang masayo na ibawaan ng imuhang sakit. Pero, Tinon. sige lang, tambal naman na, di lang kakadlok. Kay, daghan man na survive. Bitaw, tinod. Daghan sa gyud ni survive, Nga ma'am. na nga sakit ng, ilang dugi pa isog, sir ba? Pero, nasad ko, usahay, sir, po ba nga, daugon to gali ko sa kadlok ko, sir. Di kalikayan, daugon ha. Daugon po ka sa kadlok ko ba niya? Usahay, maadlok ka mamatay. Maadlok ka eh. Pila edad nimo ron karon? Pila edad gyud nimo karon, ma'am? Kwan, sir, 33. 33. Okay. Oo. Okay. Ma'am, naabot ba sa higayon, ma'am, nga ikaw aduna kay mga pagbasol sa imuhang mga nakuanan karon, na sinati karon? Nato sir, kanang one time sir ba, kanang wala pa ko na operahan niya. It will be, biopsy pa to akong cyst, ngayon gikuha sa doktor niya. May bawaan to nga cancerous niya. Yan lang dito ang taon ng tutoy. Nakasala mo ko sir sa Ginoo sir ba, nakabaso ko niya sir nga. Nakaanak ko sir nga, nganong sa tanan nga tao, tanan nga kuan nga ako man jud nga lahi nang mauman jud ni nga sakit ng gihatag, ano ba makabasol ko niya, kablame jud ko niya ba niya. Mo to dugay nakakamok pa kay lupod niya, Ginoo niya. Na-realize sad nako ba nga sige lang kay sa akong una gihatag ni sa Ginoo sa ako. So makaya ni nako. So nindot, ma'am, ang imuhang mga attitude, ma'am, ha, sa imuhang kahimtang karon, ha, nga kanang
imong gi totally accept no ang imuhang kahimtang karon. Ma'am kanang unsa may mga kausaban na karon sa inyuhang ikaw sa imong pagkaimo sa pamilya, unsa may mga namatikdan ninyo, unsa may mga adjustments ninyo karon sa inyong kinabuhi sa pamilya? Kanang sir kanang di naglupas pa sa una nga kanang daw baliwala na lang gani ka daw nang kuan ba so, kanang daw pawalaan na kapirmi ba pero karon may bawan mo na ba nga ma-feel nimo nga ang silbi kanang kuan sila ba na murag Concern sila nimo. Kay kanang ila ka advice ni murag ma-close gani ang banding niyo. So mo na imuhang mga naobserbaran ha nga inyuhang relationship karon murag nakuan og maayo kay sila concern na nimo unya supportive na kayo nimo ha. Oo. So mo na yung mga kausaban makaingon ta nga positive kay Hinuon no kay kanang ni naghugot na Hinuon kayo ang inyuhang relasyon sa pamilya. Yes ma'am, sa katapusan siguro mangayo siguro minimo ma'am og mga inspiring message ngadto sa ato ang mga kaigsuunan no nga ana-ana nining matang sa kahimtang unya kadto sa mga kababayen-an sad nga naminaw karon no labi na. Kuan sir. Kanang ako lagi kuan sa kuan mga kababayan nga kanang basi makaagi ani or nanak na ani nya ako lagi kuan lang sila nga silbi ang ilahang sampol na sila yung mamatikdan sa ilahang kanang lawas sa especially sa ilang breast kinanlan kanang sayo nila atimanon tapos kung na sila yung makikapay yung mga bukol di lang sila madlock ipa-check up din sa doktor samtang sayo pa kay kung maulahin na ang tanan nga di na makakuan og kanang tambal so ulahin na ang tanan di na gid matabangan so kung naa sila yung ana sa mas maayo sayo sila mo kuan sayo nila ipa-check up nya dila sila madlock. Okay ma'am, daghang kayong salamat ma'am sa imuhang panahon, daghang sa kayong salamat sa mga mensahe nga imuhang gipaambit ngadto sa atong mga tigpaminaw. Ma'am, kuyog sa amo ang pag-ampo ug panghinaot nga kining imuhang mga kasinatian karon mamaayo ra og resulta. Sige sir, thank you sir. Ma'am, salamat pag-usap and God bless. Okay, mga igsoon, mobalik ta no, human lamang ning pipila mensahe. Maayong buntag, ani ang pinakaulahing mga balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Layo pa kaayo ang Pilipinas sa ilang giplano alang sa pagpanalipod sa biodiversity sa nasod. Matod sa Department of Environment and Natural Resources kun DENR, nadaghan pa ang angay buhaton aron sa pagpreserbar sa atong biodiversity sa Pilipinas ug nagpabilin pa kining delikadong mahurong. Sa laing bahin, laing garbo na pud alang sa mga Sugboanon. Napili ang probinsya sa Sugbo isip 2012 Most Business-Friendly Local Government Unit sa tibuok nasod. Ang maong award gihatag sa probinsya kinsa malampuson ang estado sa micro and small enterprises, private-public partnership ug uban pang kriteria nga gibasihan sa pasidungog. Sa katapusan, gidasig ang mga Sugboanon nga mogamit sa prinsipyo sa permaculture aron sa paghimo og usa ka malahutayong komunidad ug ecosystem. Matod ni Bert Peters, permaculture designer sa Kabyukid Foundation, nga ang maong paagi makatabang og dako sa komunidad. Ang permaculture usa ka paagi nga mulangkop sa pagtukod og mga natural habitat, pagtanom sa kaugalingong mga panganon sama sa mga utan ug lamas, ug pagsawd sa kaugalingong tubig gikan sa uwan. Kini si Pagtuki Heidi, maayong buntag. Kahibaw ba mo nga dili lang ang mga kababaihan ang pwedeng magka-breast cancer? Matod sa Cancer Registry sa Eduardo J. Abortiz Cancer Center, nadunay 53 ka mga kaso sa breast cancer sa kalalakihan dinhi sa Sugbo sa kaniadto 1988 hangtod 2007. Ako si Pagtuki Chrissy, naghatod ng mga gagmayng kaalam.